straight to the point. Now, ready na nga ito mga reporters, hindi Alberto sa hatagag chronology of events, no? Unahon ta sa ito may galang gabi sa pasalamat. Dito si Governor Gwen, unya ingon sa hasta la vista. Unya humana na, atong pariporton sa Inday RV sa mga panghitabo na itong gabi una. Unya iyang speech ni Gwen atong hagpaton mahigala. Unya karon live na karon si kasamang Rimart Pugoy to anapod sa Kapitolyo mahigala. Nangandam na dito. Karon to taon, standby sa Rimart na sa mga pagpangandam. Ato sa unahon si kasamang RV Veloso. Unsa man ginahitabo atong gabi sa pasalamat in the RV? Kay kini man gud mahigala mga kasagaran kana mga nangapildi na wa naman sila mga seremonyas day. Wa nay mga kwan, mga inana mahigalang do na pay mga activities inana, mura man gud og kana na ang mohilom na lang ka, mohinok na lang ka og kwan, mo cooperate ka. Unya wa na kang saba, mo naog ka. Pero kaning iya mahigalang Governor Gwen ngilngig kaniya nga himo pa siya mahigalag seremonyas. Giimbitar pa niya mahigala mga kwan, mga board members o ingon sa mahigala na mga nanambong sa dito, no? Mao ni ang gabi sa pasalamat. Medyo di nilalim kay ang mga speeches gud ana mahigala medyo mura magud og panamilit ba. Mura ka mga higala og kaya nimo nga makasulti pa kag mga panamilit or baka kinani ang pagpakita baka animo sa imong kusog nga okay pa ka. Or baka nga mubalik pa ka or unsa ba. So inana depende ka na mga kahigalaan kay gihimo man niya ni mga higala. Diri sa Cebu City wa naman si Raymond maghimo ana day. Ang mga napildi inday super dili na. Pildi mo okay na. Pero kaniya do na kalihukan nga gihimo no. So okay. Si Raymond Garcia do na say kinani ang interim report. Mo ba? Pero kini iyang party mo kunin kang Gwen. Yang murabag kuan ba? Ang iyang gihimo mga kagilan. Dastuloy niya sa Inday RV day ato i-check sa kuno ba? Kining gabi sa kuan. Gabi sa pasalamat. Muramo to'y title mga sugit ni paminaw. Ato i-check sa kasamang RV Veloso sa report. Yes, kasamang RV. DYHP. RMN Report. Yes, kasama ang Attorney Rofil, mayong buntag ni Modihag, mayong buntag usab sa ato mga suking tingpaminaw. Kasama Attorney Rofil, hasta la vista. Hasta la vista. Balik-balik ni kasaan ni tama na ni Cebu outgoing governor. Gwendolyn Garcia. Ni adto nga Sabado kasama ang Attorney Rofil, gitahigayon ang oath taking. Unang event is oath taking ni siya sa 17th sangguniang palalawigan kasama Attorney Rofil sa atong nasayran ang 19 ka mga board members kasama Attorney Rofil in consistent ni sila sa One Cebu Party kasama Attorney Rofil. Kay bisan ang Dakbayan Nandawe, ang Talisay kasama Attorney Rofil, separated na sila kay City naman na sila kasama Attorney Rofil, no? Naana sila agreement with One Cebu. So ang gihimo nila ilahang gihiusa ang oath-taking ceremony alang sa mga board members. So ang mga bag-o nga mga board members kasamang RV nano nga ang kanang 17th board members kining mga membro sa 17th board, provincial board. Yes, kasama Attorney Rofil. Ang bag-o mo to'y mga nano nga kasama Attorney Rofil. Okay. Ang daan ang mga outgoing kasama Attorney Rofil na asad present pero dili kompleto. Sama ni Attorney Jimbo Borgonia, nila ni kining Sarsi Bari 4 kasama Attorney Rofil wala makatambong ang si pila ka board members ang wa makatambong sa kanaan present nga board members. Murag na ay 3 upat kasama Attorney Rofil, si Manuel Franco o kining si Caroline Bacaltos. Wala makatambong adto kasama Attorney Rofil. Ubay man gihapon ang wala makaadto apan na oath-taking naman pud gyud siya kasama Attorney Rofil. So ang present gyud or ang kadtong mga bag-ong nidaog mao gyud toy pinaka manumpa gyud dito kasama Attorney Rofil itong gabi una. So sa lakto niya pagkaistorya, ang tanan nga mga board members nga mga bag-o nito nga sila in the RV. Yes, kasama Attorney Rofil na sila ato man na makita diha sa ato ang live pod kasama Attorney Rofil. 19 man na sila kabuok kasama Attorney Rofil as board members for the 17th sangguniang panglalawigan sa umaabot no karong bag-o. So mo na sila kasama Attorney Rofil, naatay mga representante na may nadugang sa Dakbayan sa Mandaue Lone District no sa Mandaue City kasama Attorney Rofil. So ang duha sa Mandaue nano nga pod sila kasama ang Inday RV?
Yes, kasama Attorney Rufil, naasad kasama Attorney Rufil. So, kumpleto gid sila kasama Attorney Rufil, ingon man ang mga ex-officials. So, atong gabi una kasama Attorney Rufil, kumpleto, nanumpa sila. Si Vice-elect Glenn Soko. Ayaw usab-usab ng imong mga kuan usahay. Ako bitaw mosipyat ko na nga Gwen Soko na. Parehas man og mga O. Siguro na diha kay ako po mao po na akong sipyat usahay mang Gwen Soko ko mag Glenn Soko, Gwen Soko na unsa. Ako klarohon si Vice Governor-elect Glenn Soko kasama Attorney Rufil. Nanumpa sa tiya at ubangan sa ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na itong gabi una. Siya ang ni... DRV, si Vice Governor Junjun Davide, diha ba? Si Vice Governor Junjun Davide kasama Attorney Rufil, wa na ito makit-ihinad itong gabi una. Gani, pasalamatan siya o na ganito token of appreciation pero staff na lang to ang nidawat kasama Attorney Rufil. So, kung mo siya in the RVS, tinuray lang, no? Kanana ang mo nang importante nga nabati na mo ang imong report, ikaw mag-iswito des Kapitolyo, kay ikaw maimo mo ng bityo ng Kapitolyo, kay kining pagtunga o dili pagtunga, dako nga butang ni RV. Kay pwede man nga, kanana ang mitunga, wa mo tunga, show of support man guna nimo, or ang uban, mura og ninahinay na og atrasa kasama RV. Mo na nga, importante ka kinsay nanunga, kinsay wa. Tinuod na kasama Attorney Rufil. Gani na mention na ni outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama Attorney Rufil nga yadtong gabi una ingon siya nakita daw niya kung kinsa gyud ang dumadapig niya kasama Attorney Rufil. Sayod ta nga kanang Kapitolyo mo hatag mo gyud ang invitation kasama Attorney Rufil. Ila sad siguro gihatagan ang kadtong mga outgoing o kadtong uban nga mga sakop under one Cebu kasama Attorney Rufil, pero mo na iyang giingon gabi ngadtong Sabado sa gabi kasama Attorney Rufil nga karon nakita na ko kinsa ra gyud dumadapig nako kasama Attorney Rufil nya. Pero di pa gina mahitmong conclusion in the RV kay mingon na nga karon nakita na ko kinsa dumadapig. Pwede na kanang gabi una pero takasabot by next months, next days, next kuana maginahinay po ng uban og kuan timbakuwas unya sa ilang barko nga one Cebu in the RV depende na unya. Asa nato na masayri kasama Attorney Rufil, no? Labi na nga bag-o na ang administrasyon nga mupuli maglingkod kasama Attorney Rufil sa Kapitolyo unya tayod man gyud ani politika kasama Attorney Rufil kamong pasad ni Attorney Jimbo Borgonya no og sa uban pang mga haybaw man gyud sila ani kasama Attorney Rufil nga wala gyud permanent diha nga no diha sa politika kasama Attorney Rufil. So sa umaabot posible nga dunay mga mutapon no sa bagong administrasyon unya posible nga doon na po gihapon magpagkin sa ubos sa kanin nga ibutata dumadapig gihapon ni outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Labi na si kaning Vice Governor-elect Glenn Soko nga dugay gid sad na sila nagkuyog kasama Attorney Rufil even pagka-start pod ni Vice Gov Soko hangtod nga karon nga ni end of term si Cebu Governor Gwendolyn Garcia naa gihapon siya nagpakita gihapon sa iyang solid nga suporta kasama Attorney Rufil. Gawa ni ana kasama Attorney Rufil. So ato klaro na. So kini ni ang at least ang nitunga ang wa mo tunga so sa bag-o nga set sa ika-17 nga member sa provincial board na nitunga tanan apan ang katong daan dili tanan nitunga og apil si Vice Governor Junjun Davide wa nimo makita dito sa maong seremonya in the RV. Standby ha. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Kinigod mga kagalang pagtunga o dili pagtunga. Show of support maguna. Dako nang butang sa politics. Mabitaw na nga katutuang 1.2 billion pesos. Nga buot tang ipalabang mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia. Mapalabang magita to kung nakurom pa. Wa man mutunga ang mga board members. So wa makurom. Kay nabutyag man sagot to ni board member Jimbo Borgonya nga di ay 1.2 billion nga ipagawas di ang mga tao nakahibaw. Nagatang ang katawhan. Pagkahibaw nila mahigala ining tanan. Mao na nga dakong butang ni. Mao na nga dili pa nato balikan si kasamang Rimard Pugoy nga to na kono sa Kapitolyo. Ato sang analisaro ni nga hitabo sa gabi sa pasalamat ha. Tagsara sa makahimo ani naning gabi is pasalamat inday kin oy. Pero mula medyo kongos guin ha nga despite anak day ihimo siya anak tingali gusto niya nga pasalamat kinasing-kasing bagyo ka or gusto niya i-test ang iyang power, ang iyang leadership, ang iyang mga tao kung unsa ba, kumusta naman na pa ba intact pa ba tao na hilis na ta?
Kaya kana kung ipatawag ni mga kaigalan, depende mo na, o manunga ang imong ipatawag, medyo ang support na paindakin. Pero ang uban pag-iwa naman, ayay, nag-anam naman tagahilis, ani. Usa na nga mahibaw, ani mo, ha? Nga labi na mahigala, kini po mga politiko, kini mga congressmen, pila bang kabox congressmen nga nanunga, mo na akong question, ha? Mo hinahinay naman po ni sila. Kaya nagtanaw man po ni usaw na to nga makasurvive ta, inig-abot mga higala sa 2028. Ha? So pila man ka mga congressmen anito nga, matupad Inday RV sa members sa provincial board, doon ay mga absent. Pero ang new set of provincial board members sa 17th provincial board mahigala, nano nga tanan. Si Governor, Vice Governor David, wa na mo to nga. Kaya katulad Vice Governor David, last session, last Monday ha, di ko kalimot sa report ni Inday RV Veloso. Nga daan na ba itong speech mga kaigalaan, maingon na ba ito nga atong tabangan ang sunod nga administrasyon. Iyang gitawag ang atensyon sa mga bagong mga board members nga tungod og alang sa Sugbo atong tabangan. So, wa na mo to nga sa David unsa man kay sunod ani nga mga kuan, mga panghitabo. Atong balikan si Inday RV Veloso sa dugang nga report mga higala labot ani. Yes, sa Inday RV. DYHP RMN Report. Yes, kasama Attorney Rofil, no, insakto ang imuhang analysis kasama Attorney Rofil nga posible nga ang gihimo nga event kasama Attorney Rofil just to test the waters gihapon kasama Attorney Rofil. If naa gihapoy mahimong pabor ug naa gihapoy og naabay mga niikiyas na sa pamunuan, no, or sa grupo kasama ang Attorney Rofil. Although wa man ta makakita gyud sa tibuok yun nga listahan kung kisa gid ilang gisendan wa ta kabaw via email ba na siya or group chat lang ba na nila kasama Attorney Rofil. Although naaman say right ang kanang tagsa-tagsa ka mga opisyal motunga sila or dili kasama Attorney Rofil, but adtong panahon kasama Attorney Rofil adtong gabi isa pasalamat ang nagdaghan ni adtong higayuna kasama Attorney Rofil ang ato ang mga stakeholders, no, ang kaning mga partners sa Kapitolyo. Sa nagkadaiyang mga programa ni ini kasama Attorney Rofil, naglakip ana ang kining MCCI, ang kining kaning sakop sa DSWD, ilahasan ni pasidunggan kasama Attorney Rofil, ang uban pa nga mga negosyante sad kasama Attorney Rofil nga niabag sad sa Kapitolyo sa nagkadaiyan nilang programa sa maadtong Sugbo Negosyo, Sugbo Kahanas, o kaning ilang feeding program kasama Attorney Rofil sa mga schools. Kasaganan man ang katong mga caravan of services diin nitabang ang kaning mga stakeholders kasama Attorney Rofil. Sa mga mayors kasama ang RV, sa mga mayors kumusta man dunay mga nanunga? So far kasama Attorney Rofil wala koy nakit-an nga mayors ni adtong higayuna kasama Attorney Rofil nga nitunga, no, gawas lang sa katong mayors nga elected as kining part sa sangguniang palalawigan sama ni Mayor Lingling Goni kasama Attorney Rofil nga mag-board member naman siya, so siya nito nga siya kasama Attorney Rofil, but the others, no, ang mga mayors wala ta kakita na kongresista kasama Attorney Rofil, si kongresista sa Nilagon na siya dito. Okay. Ang iha po kay naaman po ang iyang mga anak nanumpa man po isip board members sa mga Attorney Rofil. So ang mga congressmen nga mo nakita dito, ang incumbent congressman pila ka buok? Incumbent Congressman Attorney Rofil, kung magsugod ta nilang kongresista Ria Gullias. Nito nga sa Ria dito, wala? Wala. Attorney Rofil. Wala nito nga kasama Attorney Rofil. Gawas lang sa katong kongresista Sunny Lagon kasama Attorney Rofil. Oo. Ba't kini si Sunny Lagon o iyang asawa, di ba pulos man ni mga congressmen sa party list ni sila in the RV? Yes, kasama Attorney Rofil. So, nipasad sila ni atong gabi una kasama Attorney Rofil, but the rest wala kasama Attorney Rofil. Kini daghan man ni mga kon ato analisaron ha. Salamat sa imong report. Ang ako ni nga tan-aw ba nga okay, si Lagon congressman parehas lang asawa magtiayon congressman, but ang posibilidad nga nitunga sila kay ilang anak, duha pod lang anak nga board members nga naa diha in the RV, di ba? Yes, kasama Attorney Rofil. Okay. So sa incumbent congressman nga taga Sugbo duha ray nito nga. Kay kini si San Simura, di man ni incumbent congressman elect pa man eh. Yes, kasama Attorney Rofil. Congressman elect siya kasama Attorney Rofil. So alright. So ang mitunga ani walay mga congressmen nga nanunga nga incumbent.
Kay ang first district Ria Gullias wa mo to nga. Atong i-kuan ha, atong check attendance ha. Kay Labon Suito masakan imo maning area, imo maning beat ning Capitol. Sa first district si Congressman Ria Gullias may congressman wa mo to nga atong gabi una. Second district kinsay congressman? Second district dai kinsa gani? Edsel Galios kasama Martin Rosil. Wa pod mo to nga. Oh, wala. Third. Pablo John Garcia. Yang igsuon. Wala. Wa mo to nga. Ang iyang asawa ron maoy bag-ong congressman. Okay, wa mo to nga. Fourth district. Janice Salimbangon kay sa Waterfield, wala ko kakita dito. Wa po mo to nga. Oo. Sa fifth. Doc Flasco. Oo, wala ka sa Waterfield. Asa mas Doc Flasco ron to ni kuyog-kuyog pa dito ni Kwan? Christina, unsa may nitabo ron kuno? Wa kay na kuha nga report? Posible nga to siya karon sa Manila kasama Waterfield. Okay, so sa 5th district wa, ang 6th district. Daphne Lagon na kasama Waterfield. Daphne Lagon, okay. Og ang iyang asawa ayan ba na? Now, sa Kwan 7th district. Papod. 7th district kasama Waterfield, Peter John Calderon kasama Waterfield. Wa ko ka kita niya ni adtong gabi una kasama Waterfield. Wa pod mo to nga. Okay. Dilita sa Mandawi Lone District, Lollipop Uwano. Mandawi Lone District kasama Waterfield, wala kasama Waterfield. Wala. But si Jongke, mayor na karon sa Mandawi, but board member man nito nga, wa. Wala sa kasama Waterfield. Wa mo to nga. Oh, kana ha, ato man gitan agod nga doon na naman ko na yung mga kwan na kasama RB. Masugot ag sa dili. In politics doon na yung mga meaning dai. Mutunga ka dili ka mutunga na yung mga meanings. Musugot ag sa dili. Now, sa Limbangon wa mo tunga, napildi man sa Limbangon, wa mo tunga ani daog si San Simura. But kining relasyon ni Gwen o sa mga Salimbangon na Inday RB atong klarohon na kay pagdagan naman Gwen Garcia natong 2019 di ta malimot nga ang iyang partner, ang iyang running mate, anak ni Salimbangon, ni Binhor Salimbangon, mo to iyang partner, mo to iyang running mate. Pagsikan niyang dagan 2023 ang iyang running mate katong doktora, di ba? Sakto ba ko Inday RB? Yes, kasama Waterfield. Pero pag dunay usa ka mayor nga nag-o-taking dito sa Medellin, 4th district na, dili si Gwen ang giimbitar. Si Pam Baricuatro na may giimbitar. Matubas to nakuha nga report. Tinuod ba ni Day? Yes, kasama Waterfield. O, kana. Doon na mga timailhan ha, nga unsa na ning kalakiha. Unsa ka tinuod nga, suod ba ni kayo ni si Gwen o sa mga Salimbangon? In fact, maubitaw na nga yung running mate niya at the time, si Salimbangon, katong sa ito nga ito in the RB, katong iyang babae nga running mate, anak ni Binhor. Tere, kanjutan attorney ha. Daphne mo, Daphne Salimbangon? Daphne kasama attorney. O, mo to iyang running mate at the time. Sino na sa kasuod sa mga Salimbangon, but karon tinuod ba nga nagka-diferensya kuno ning relasyon ni Gwen o ni Marikita Salimbangon yung? Kana kasama attorney, dili ko maka-confirm yun ana, but kung atong lantawon ang kaning mga pictures nga ni-circulate online kasama Attorney Rufil, nakakita ta og mga pictures nga managkuyog ni si Marikita o kining si incoming Pambari 4. Pambari 4. Okay, so gani toy recent kasama Attorney Rufil dito sila sa Candaya. Doon na toy event dito kasama Attorney Rufil, Candaya sa Bantayan. Naasi ka dito grupo kasama Attorney Rufil. So mula na ko na. Ako ning analyze in the RB sa imong report, base sa imong report, kay nga naman dakong butang ni kanang nitunga wa mo tunga, dakong butang na sa politics, no? So kini si Marikita Salimbangon yung suod ni sa mga Garcia kanito, managhigala na sila. In fact, Salimbangon kanang 4th district kang very kuan ni Gwen. In fact, si Gwen daog dito sa 4th district, pero ananagan kong congressman dito sa Salimbangon versus San Simura, pulos Gwen ang gida. So, pwede na nga mo explain nga anong daog siya sa 4th district. Pero, kung atong tanawon, si Sir Marikita Salimbangon yung nga maoy usa sa mga matriarch dito sa Salimbangon nga pamilya kasamang RB, mosugot kag sa dili pagtindatuan na si Marikita Salimbangon yung umunay financial matud pa ni Binhor Salimbangon kaniadto, wala na mo paduol ni Gwen. To na ni Pambari 4 kasamang RB. Yes, kasamang Attorney Rufil. Posible po na kasama Attorney Rufil, no, kay di man nato ikalimod ang mga pictures kasama Attorney Rufil niya. Recent sa gid na nga pictures kasama Attorney Rufil gani niadto nang kung di ko masayop ang date ana kasama Attorney Rufil is niadtong Sabado. Yeah, 27. So si Gwen bisan siya pa'y gobernador hantod ron. Duha ka oras na nahabilin ni RB Kapin. Siya pa'y gobernador. Pero adtong Sabado ato pag-utiking
pagpanumpa sa mayor sa Bidilin, dili na si Gwen ang imbitar, si Pam na. Yes, kasama Attorney Phil. Aha. Posible Mga tilimad oni, mga tilimad oni. Ha? Sa politics itong basahon na to na nga doon na mga meanings in the RB. Dili malikay na bisan sa psychology, bisan pangutan natang Idol Boyke, Idol Mikey, kanang paglingkod lang daan in the RB. Kanang nay mga bisita panalitan, kanang paglingkod nimo unsa ka kaduol, unsa ka kalayo, ang distance anay mga meaning sa psychology in the RB. Ang mga gestures kasama Attorney Phil, binitin nimo sa imong kaistorya, ang imong mga hand gestures kasama Attorney Phil doon nasa yun may mga meanings. So, kung sa psychology atong basihan kasama Attorney Phil. Sa psychology, nga rin po ta sa political aspect nga psychology. Doon na gihapoy mga meanings na NDRB. Sige, okay. So, morning nahitabo, no, nitong gabi sa gabi sa pasalamat ang nahitabo dito sa Kapitol. Unsa pa may dito lain pa nga mga dugang mga naobserbahan nimo? So far kasama Attorney Phil, after sa kining awarding ug paghatag og mga appreciation kasama Attorney Phil, nibaw sad og pagpasalamat, ni pahinungod sad sila ang kining mga stakeholders ngadto ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama ang Attorney Phil. Unya mahog sad ni siya nga mura bitaw og farewell party, mura gingon ana ang nahimong tunada kasama Attorney Phil kay mura man og ni bid goodbye ang kining mga stakeholders, salamat sa mga nahimo sa ilahang kanabang kaning pagkuyog-kuyog sa pila ka tuig kasama Attorney Phil. So mo nay mga ligawas nga mga pulong yadtong gabi una kasama Attorney Phil. But in the end, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia miingon siya nga kanang dili ni siya siguro on post kasama Attorney Phil, no? Kanabang pahuway sa siyang kadiyot. Pero mo na yung giingon nga, hasta la vista kasama Attorney Phil. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Magkita-kita ra gihapon kasama Attorney Phil. See you around, pinana ba, no? See you around. See you around. Attorney Phil, posible nga susunod, no, nga term after tuig kasama Attorney Phil, posible mo balik gihapon ni si Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama Attorney Phil kay or padayon lang siya sa iyahang negosyo kasama mo man ang giingon no nga kung atong balikan ang the recent yun nga issue kasama Attorney Phil is ang kadtong pagpabalhin sa upat ka mga ahensya gikan sa legislative building kasama Attorney Phil ngadto sa kining Palace of Justice kasama Attorney Phil. So ato lang kanang backtrack kasama Attorney Phil so muna ang mga recent nga issue unya kanang mo na giingon ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ngano kuno nga adto siya opisinahon dito sa legislative building kasama Attorney Phil nga naamang kuno siya dakong opisina dito sa Oak Ridge sa 8th floor sa Dakbayan sa Mandawi kasama Attorney Phil. Then mo focus na siya sa iyahang negosyo. Gani sa mga pagpasalamat sad sa mga stakeholders kasama Attorney Phil ingon sila nga tingalig panahon na sad karon gob nga magpahuway sad ka og kanabang mo tanawon pud ni imong kaugalingon kay sayod na sad ka sa Attorney Phil no makakita sad ka ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga alas 11 na sa gabi alas 12 ka sa Attorney Phil mahuman sa Kapitolyo kay sa series of meetings kay doon siya pay naglingkod ka sa Attorney Phil. Kita sa noon na to nga kugihan sa noon siya kasama Attorney Phil. No, in fairness lang sa jud noon sa iyahang paglingkod sa Attorney Phil. Daghang leksyon nga makuha aning kang Gwen in the RB no. In fairness po niya og unang-una ako nang gisulti ka ganina nga kanabang napo siya nahimo sa kalungsuran in fairness niya pero mo lagi na usas kabutang pod nga ato sang hinumduman ang consistency sad lagi in the RB. Labi na imong batasan day nga maayo kag batasan inana no labi pag nangayo pa kas butos mga tao. Hindi ka human magkuha na nimong butos mga tao ang imong consistency sa imong pamatasan ipadayon na gyud nimo in the RB mo na yung mga importanteng butang. Kasama Attorney Phil no ang sa leadership og pagservisyo gyud labi na sa lalawigan sa Subo kasama Attorney Phil kay mga bright diyan ni mga Suboanon mopili gyud diyan ni dili gyud kanoko kasama Attorney Phil no kanang mopili gyud kasama Attorney Phil so consistency gyud ang usa sa pinakadako nga tulunan nga atong makuha gikan sa result ni ining nilabay nga eleksyon kasama Attorney Phil. Okay, pag primero go niya ang pagka-gobernador, mayo pa man siya kayo niya, na mga kalsada gi ayo niya iyang pamatasan, medyo doon na siya pagkamalitahon nga may puli pa gyud anak kakon baka na madadara ba. O nya ka, mo na imong i-maintain. Kadugayan ka man lupad namang cellphone na, wa na. Diha nang laay.
Tinuod Aha. na kasama Attorney Rufil, no? So, importante sad kaayo kasama Attorney Rufil, labi na sa kadtong mo na ipahinomdom, no, ni Vice Governor Junjun Davide kasama Attorney Rufil nga iyang giawhag ang kaning 17th nga Sangguniang Palalawigan members nga kana bang ang mulingkod kasama Attorney Rufil. Sutan, no, sa kining board members ang lingkod kasama Attorney Rufil o iyang girefer ana si incoming governor-elect Pam Bariccuatro kasama Attorney Rufil. Unya kay side sa aning Vice Governor Davide kasama Attorney Rufil, way libog ba? Ana, pero kuan yun na siya, stand po yun na siya kung unsa ang gustong barugan kasama Attorney Rufil. Tumoto na nawagan siya ug iya sad gipahibaw ngadto sa mga board members nga ang kinahanglan sad nga dili nato pilion ba og tangka loyal kaayo ka sa kanhi administrasyon or asa ba ka na loyal kasama Attorney Rufil, mas maayo nga mahimo kang loyal ngadto sa mga subuanon ug dili sa imong kauban sa partido kasama Attorney Rufil kay atong balikon sa politika kasama Attorney Rufil, wala gyud kay permanente diha nga kauban o kay permanent friend diha kasama Attorney Rufil. So, posible kasama Attorney Rufil nga kana mga analysis karon ato nahisgutan kasama Attorney Rufil kaning first district kasama Attorney Rufil mga board members nga bag-o si Antonio Bacaltos Jr. sa Talisay ni Sigikan, si Lakambini Reluya kasama Attorney Rufil nakasud yun, no, sa first district gikan sa San Fernando kasama Attorney Rufil. So mga bag-ong naong ni sila kasama Attorney Rufil. Sa second, remaining gihapon Sanli Caminero ug Raymond Calderon. Sa third, Julius Anthony Corominas igsuon ni Board Tata Corominas Toribio kasama Attorney Rufil o Daston Lawrence Lagon, no. Sa fourth, si Kiri Shimura ug Nelson Mondigo. Sa fifth, si same gihapon si Board Red Duterte ug si Mike Villamor. Sa sixth, si Lawrence Lagon ug Alfred Uwano, no, Alfie Uwano. Sa seventh, si Sarcy Bariccuatro gihapon ug ang nadugang si Mayor Linging Goni kay adto. So sa Mandawi kasama Attorney Rufil kini na sila si Malcolm Sanchez ug Nilo Seno. Unya nagpabilin gihapon si Celestino Tining Martinez, PCL Ricardo Pepito ug si Lorin 5 ato mga ex-officio members kasama Attorney Rufil. So hopefully, no, paglingkod unya nila kasama Attorney Rufil, maghisgot-hisgot naman sa silang mga ordinansa, sila man yun na mupasar sa mga budget kasama Attorney Rufil, mahatagan yun nila og dako nga importansya ang paghatag og budget alang sa serbisyo yun mga subuanan kasama Attorney Rufil. And not lang sa ilahang na opisina baron nila kasama Attorney Rufil, pagpanindo, turoon sa ba, no, maayo man na siya nga mga butang kasama Attorney Rufil, but importante sad nga ato yung matanaw matod pa ni kining Vice Governor-elect Junjun Davide kasama Attorney Rufil. Kinahanglan yun na tanawon yun ang grassroots sa safety sila sa iyang pagtagbo ni Governor-elect Pam Bariccuatro ngadto sa opisina ni Vice Gov Junjun kay before ni Dia si Vice Gov Junjun nagkuan ni sila nagka-meeting man ni sila kasama Attorney Rufil kay nangayo og kaning mga recommendations, suggestions ug mga pahimangno si Governor-elect Pam ngadto ni Junjun Davide kasama Attorney Rufil. Okay. Sige day, ako kang kinini ang putlon sa karon kay aron nga ako kang ipa-support unya dito sa Capitol karon taon kay murag kuan nang karong adlaw day labihan ka historical kayo sa tanan. Historic day karon, no, sa mga subuanon nga mo kanaog na si Governor Gwen og inguman mo saka na si Governor-elect Pam Bariccuatro. So standby in the RB, ako kang balikan karon taon kung maabot na ka dito sa Kapitolyo alang sa dugang report. Attorney Rufil. So ato lang tayo kasama Attorney Rufil, mo ni ang turnover ceremonies karong higayon na unya. Sa hapon di ay kasama Attorney Rufil na asad sila Nisa nga ipaygayon di sa Kapitolyo o ang Thanksgiving concert na kasama Attorney Rufil. Gani na may mga banderitas des gawas nga bahin, may mga lamisa o mga tents kasama Attorney Rufil nga kapasilungan o kapimutangan sa mga subuanon o mga supporters nga magtambong sa maong celebration kasama Attorney Rufil. Mga taong karong adlaw tibok adlaw gyud kasama Attorney Rufil, no, alang sa pag sulod na pag step on na ni
Cebu Governor-elect Pamela Pam Baricuatro sa Kapitolyo kasama Attorney Phil. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Rajuman RV Veloso DYHP, tatak, RNN. Salamat RB Veloso sa imong report ng mga oras sa mahigala.